Mga kabisayang pulutan na naputay karni sa kabaw, gilatan pa ni nato. Bulalo na dis mga kabisayang pulutan. Let's go. Wow, lami atang paniod to mga kabisayang pulutan. Di na ta magdugay. Init pa Lami. Bulalong kalabaw. Sabaw-sabaw. Miyaw Mga tama kabisayang pulutan. Sus. Ngunit tingogay mga kabisayang pulutan. Lamig kayo. Kalabaw gibulalo. Buko na tangtang. The best mga kabisayang pulutan, bulalo, kalabaw.
Lamig sabaw, tamis. Mm. One down. Ah. Singat kayo mga kabisan pulutan. Abing busuga mga kabisan pulutan. Lamig ado. Shout out dahil kay Jing Malabs nga YouTube channel ya. Tanawan ninyo daghang mga katawanan na nga channel. Dambo Kikoy Vlog, shout out. Lamig kayo brad. Daghang salamat sa pagtanaw mga kabisayang pulutan. Anhira ta kotob, sunod na pod.